Si Dayan. Sister Jacinda na. Pinagupahan kayo si Dayan. Tanawa. Tukan sa may vlog, Dayan. Udah po sila di ah. Uy, hi, pamunaw kay ka ng kalubato na ko. Wash Wala, out. magkaroon, sir. Mura ba dyan ihong gihapit? Ani ka mag-vlog po ninto? Nice, great outfit. Ay, kanus, siyempre. Oy, ang hayalan na kakayo, Atay ko doon. Sister Jacinda na. Puro black na. Tanaw na, imong relo. Shout out ko sa expire niya. Ganahan ba yun? Ang relo niya kay black. Nanawa po iyahang kwan, no? Sling, black, no? Asa di si Ma'am Jessica? Nakakwan siya, no? Napuro siya black. Asa di si Ma'am Jessica? Wow, the color of the hair. Asa si Ma'am Jessica? Kita. Nangita, galipod ko. Karon guys, kapit na ko abot sa ICS. Ako na yun ang tawan ng ICM. Susod ko karon sa anang ICM kay naamon talo ako dito sa pharmacy. Vitamin monong. Welcome to ICM City Mall. Punong nami. A few moments later. Hi guys, naari ko sa ICM karon. Nagalantaw-lantaw ra ko dire kay nahuman naman ko sa tuyo dito sa pharmacy. Unsa karon, mura ka uwanon manggod duha-duha ko nga mo kanang mo sakay. Unsa basin unya og mo larga na ko pero ari sa lamang ko kay nagpahangin sa food ko. Tanaw-tanaw ko ari mga view dire na dito kasusod na mauwaw mo ko mag-vlog dito kay daghan mamananaw. Mo nang ari sa laman po taari. Kaya ko dapit sa terminal. Unsa guys, mudong ko sa Altasita ron dayon, mudong ko sa Luiton karon. Pero mga taud-taud pa. Namang ko tuyo sa ICM. Ako tuyo dito sa pharmacy para di sa umanghod ba. Sa ako sa lamang pong pagungon kay nananaw. Bye-bye. A few moments later. Karon guys, magsuroy-suroy sa lamang po taari. ICM. Sale. Laroy-laroy. A few moments later. Hi guys, sa padong na kumusakay padong sa Agura. Jawa pa man kayo pasahero. Tuwa sa lamang ko ari sa lamang ko maga. Sideline na lamang ko ari. Manguan. Manguag ka ng mga pasahero kay basi magkakwarta na magalibre ta ani. Ugay pa kayo. Kauwanon ra ba? Nakuha rin terminal. Ay, isa. Ay nga puno na kay para makuha na. Kasakay na ko. A few moments later. Doon ko sa Altasita. Trabot na ko. Kadong na. A few moments later. So na ko sa Altasita. Pabinlang. Sana sana ka vlog.
Uy, klarong vlog kay uy mo gunit. Na si Rachel na to. Rachel. To radio. Ah, oh. Ay, mo pag break ba? Try lang sa. I-appeal na naman ako. Yung quarantine, kailangan mga ito, quarantine. Hindi naman, pero yung mga importante, magkalasar ko, hindi naman hindi mga da. Sige. Unsa, musod na ko, kay mangita ko ni Radio unsa. Ay, sa akong vlog. A few moments later. Ay, kasi nga abot day ko diri sa, pwede ra mo lingkod na. Kanana nila ring ilaom. Ayaw. Kana pa. Madara, hindi ko ni Rachel, diya pagkawaw na pagkudong ari. Karon pa ko kasud nilang teritoryo. Saan ni car park? Klarong car park. Unsa bag istorya may bahin sa kuan lagi sa to. Rasis lagi kadudong. Ngit-ngita po ni. Git-git may suga. Dahay po sa vlog ba? Ay. Dato ko mura ko buang ato isili vlog. Mong to. Ikaw, Rosa? Labi tong night sunod mo ba? Saan na tataway? Apel ang kurtisi ni Jong i-vlog ato. Dito, babaw? Diyan ako sa paggon kay kapakaor ko ani. A few moments later. Next, nahuman ako sa hong tuyo dito sa Ilaw. Ug salamat miss sa imong Dag kuhaon anak kung kuan di ay. Nagwa tig vlog. Salamat. Ang next destination ron is Loiton. Nato na po kumataw. Salamat ha. A few moments later. Hi guys, ingabot na po ko sa Loiton. Unsa si Age, naglikay na kay mauwaw na po di sa vlog. Welcome to my vlog, Age. Mauwaw jud si Age. Ay, hi Parex. Welcome to my vlog. Unja. Naman si TV sa are. Ano man look mo ni sila sa vlog, ha? Mong guard sa na nagkagwapa. Kani mag-deliver ng snack. Ari mag-vlog lagi. Oh. Welcome to my vlog. Mana sila oh. Naninda na palit na mo ari. Iklaro idong naong ba? Nagka mamalit ana. Welcome sa mong vlog. Sinabre. Bili na sa ko kay pasig mo. Bilin sa ko sa Cortez eh. Mura si Orton. Sumusod ko sa groceryhan ron kay mga dag diman. Ayo ra man ako. Mami. Subscribe to YouTube. Please follow my channel. Pero it's a prank. Pala, it's a prank. Ayo tiktok. A few moments later. Hi, welcome to my vlog. Uy, hi. Tara po ko sa Loiton, gikan ko kay CM. Wala, bagagnaw na, nahilom na. Ilibot sa ilibot. Si JP. Umanta na naman si JP. Bawa sa si GP. Dapat tumang ba? Wadyo ko yung plano nga mulong, ano eh. Kung gusto ko makita muna, bakit mamiss kayo muna ho. Sa usahon ho, na si Akil, na si Payot, na si April. Umudong pagturun. Kay kalubato na. Hi, April. Birthday na barong star. Nanukos ko. Og si... Uy. Marchi Kirikulo. Kinalimang kilay. Si Jane. Og si Baroro. Ugma. Sus, manungkos ka ng kaon lagi kay. Basta kaon na gali. Mara dyan na mag-una. Satir naman ko. Ha? Satir ako. Okay, may cellphone. Isus. Unsa ra kay mag-vlog sa ko lagi kay malupat na ko. Hi sexy. Si Saki, si sexy, dude.
Welcome to my vlog, si... Ano, kung palit, pagpuro. So, si Silo Dibir. Sumangil naman ng palit, kaya magpa-vlog ko na eh. Pabili ko siya. Manjara ba? Kumanon sa vlog kay kanang kalubato na ka. Please subscribe. Share guys. Ayaw. Oh, thank you. Oh, si John Flor. Welcome to my vlog. Oh, si Maria. Galuro-luro. Si Conrad, si Cons. Mon si Cons. Hi, Sir Kids. Monday, ka na si Monday. Hadlok ka sa vlog, Monday. Tapos si Kenneth. Subscribe ko ninyo kay kinahaguan tig vlog. Dayan! Muna si Dayan. Si Sir Kids na na. Pinagupahan kayo si Dayan. Tanawa. Welcome to my vlog, Dayan. Hindi po sila di ah. Uy, hi, pamuna kay ka ng kalubato na ko. Mura ba dyan ihong gihapit? Ani ka mag-vlog ko ninyo. Nice, great account. Ay, parang super. Oy, ang ngayon na nagkakayo Atay Sir ko doon. Kids. Sir Kids na puro black na. Tana na, imong relo. Shout out ko sa ganahan ba? Ang relo niya kay black. Tanawa po iyahang ko, no? Sling, black, no? Asa di si Ma'am Jessica? Nakakon siya, no? Napulo siya black. Asa di si Ma'am Jessica? Wow, the color of the hair. Asa si Ma'am Jessica? Nangita, garipod ko. Si Maria Lina. Subscribe ko ha. Si Idol. Hindong na dyan kay mag-vlog. Pwede si Ma'am Jessica. Ay, napa si Manang. Welcome to my vlog. Among customer, kinakusgan customer. Welcome to my vlog, ma'am. Starring that. Aguan yung mag-vlog. A few moments later. Guys, bargain ako. Hi, Pekinyo. Wal. Tindong ako ani kay mag-vlog. Jawil kanang hi pumusong vlog. Nasa bangkura og mga cashier. Welcome to my vlog. Hey, makita na sa iyo mga Oh, subscribe po ninyo ba? Sige na, niya kuan. Ano ba bayad ang mag Sir, pag-vlog po sir ba? Yan sa man. Kanta ka sir ba? Di ko ndara kumabot tong kuan. Kanang gi-order nga kanta-katawa. Patay. Okay, napakata dai bi ka i-vlog kanina. Oh, unsa? Pag-hi-hi sa man. Hi lang. Ah, makitaan bitaw kung management. Kamo ko Dara po si Jadi ah. Pwede. Gets King Ayon ang vlog. Eh, patawaw raman. Ato sa YouTube ha. Sa YouTube na kasi? Oh, Katong kuan na gid, itong imong ito na imong vlog. oh, Gets King Ayon. Ah, oo, 100 pa kapin. subscribe. Lagi o sa salamat. Babay na. Ay, babay na. Kamudong na po ko ari. Oh. Muna ang bargain shop unja.